Dili man lakip sa main venue sa 40th ASEAN Summit ang Talisay City ug lungsod sa Minglanilla apan hugot sila nga nagmonitor batok sa mga mapahimuslanon nga mohimo og krimen. Niyang report ni Fem Ridumabo. Subsub nga mga checkpoints sa nagkanlaing dapit sa dakbayan sa Talisay City ug sa lungsod sa Minglanilla gipaygayon sa kapulisan sa mga lugar ug masubsub usab ang pagpaygayon sa paggrooving sa mga mobile patrol ug nagmotorsiklo nga mga pulis aron mapugnan ang kriminalidad. Lakip sa gipahugtan ang intelligence monitoring uban sa mga force multiplier. Ilabi na ang ilang mga lugar ang gateway sa south gikan ug padung sa sentro sa Subo. Miabag usab ang kapulisan sa Talisay City ug sa Minglanilla sa seguridad sa 48th ASEAN Summit. Nga gipaygayon dito sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ato ang unit being kunang muraga medyo dol-dol sa mga venues, monitor ang mga entry sa mga tao padung sa area kung asa padung asa gihimo ang mga activities. To take part in the supporting the current security preparations of the entire region. Pani nga mao gipaygayon nga ASEAN summit din is to ang region. Now, for the municipal police stations like us, ang ato ang ambit is paghatag og augmentation dito sa kinatibukang pwersa nga secure dito sa main venue, while also ang other sa mga outskirts is to ensure na walay lain yung mga dagko nga hitabo nga occur during the what we call the duration of the event. Dugang ni sayon nga gipaybaw usab nila ang publiko sa gipatuman karon nga gunban tungod sa ASEAN Summit nga mamahimong madakpan bisan kun adunay lisensya og permit kung gidaladala kini sa gawas. Information operations nato nga gidili gyud ang pag hupot or pagbitbit sa armas bisan pa man og kini na lisensya labi gitong way mga lisensya gunban gyud mismo diri sa atong lugar. May mando sa tuwa no sa kanunay mag kanang andam lang gyud sige kay posible nga basin na naiuban sa mga delegado sa ASEAN Summit nga mo himo og mga side trips. Samtang padayong gisubay sa Talisay City Police ang mga kaubanan sa usa ka janitor nga nasikop nila sa buy-bust operation sa niaging semana sa Barangay San Roque sa Talisay City. Nasakmitan kini sa mobalor sa 7.4 million pesos nga shabu nga posibleng mapayuhot atol sa mga kalingawan sa kapistahan sa dakbayan ug atol ning summer vacation kung wala pa kini masikop sa mga sakop sa Talisay City Police. Gitutukan gyud ilabi na kining usa sa challenge diri sa siyudad sa Talisay kani illegal nga droga. So makayuntang nahimutang malampuson sa tong operation ditong biyang semana. Uban ni Godfrey Relien, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.